Maayong adlaw kaninyong tanan mga igsoon, mga higala. Kabalo ba ka igsoon nga walay relihiyon nga makaluwas sa tao? Siguro daghang tao karon nga nagahuna-huna nga dunay relihiyon nga makaluwas. Siguro adunay mga tao nga naghuna-huna nga ang ilang relihiyon makaluwas kanila. Apan ang pulong sa Dios igsoon nagapamatuod diha sa Jacobo or James chapter 1 verse 26 nga nagaingon, kung kinsa ang nagahuna-huna nga relihiyoso siya, samtang wala niya pagapunggi ang iyang dila, kundili gilimbungan niya ang iyang kasing-kasing, ang relihiyon niya kawang lamang. So bisan unsa pa nga relihiyon igsoon, apan atong hinumduman igsoon nga kana nga relihiyon, dili gayud kana makaluwas. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo lamang maoy makaluwas kanato. So ang relihiyoso og ang pagka-Dios non igsoon, lahi-lahi kana siya nga pagsabot. Ang relihiyoso mao kana nga kana bang gipasidak-an sa tao or kana bang proud kaayo ang tao nga sakop siya ni ana. Mao kana ang pagka-relihiyoso. Apan wala diha ang kamatuoran. Walay pagpasidugmog kang Ginoong Hesukristo. Bisag unsa pa igsoon ka devoted sa usa ka tawo diha sa usa ka relihiyon, apan kung ang tawo igsoon maunay gipasidak-an ang relihiyon igsoon, kawang lamang ang tanan. Ang mahinungdanon igsoon nga atong batunan mao ang pagka-Dios nun. Kana bang nagtamod ka ni ana sa kamatuoran igsoon, kay tungod walay laing makahatag kanato og kagawasan kundili ang kamatuoran lamang. So asa man nato makaplagan igsoon ang kamatuoran, dinhi lamang igsoon nato makaplagan ang kamatuoran pinaagi sa pagbasa og Biblia. So mao na dunay mga tao igsoon nga naga-claim sa ilang kaugalingon nga mao ni ang akong namatan, mao ni ang akong pagkamatyan. Dili ka na maayo igsoon, kay tungod si Jesus Christ wala maghatag kanato og tunglo, wala magsugo kanato si Jesus Christ nga i-claim nato og balik-balik ang maong tunglo. Nga kung unsa na lang ang namatan, mao na lang jud ang pakamatyan. Dili gayud usab ikalipay ni Ginoong Hesukristo nga mamatay kita alang sa usa ka relihiyon nga namatan gikan pa sa pagkatawo hangtod karon. Sama ra ni ana igsoon nga gipakawalay bili ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Mao na igsoon nga mahinungdanon kaayo ang pagbasa og Biblia. Mao kini ang maghatag kanato og giya, mao kini ang tultol kanato padulong sa dala ni Ginoong Hesukristo nga mapulihan ang pagpanginabuhi gikan sa pagkadautan ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang balaang espiritu. Ni ana igsoon, susihon nato igsoon kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Susihon nato kung unsay ikalipay sa Ginoo. Ang Dios igsoon magapamuhat sa tagsa-tagsa kakasing-kasing, tagsa-tagsa kakinabuhi ni adtong mga tao igsoon nga madinawaton sa pulong, nga masusihon sa pulong igsoon. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan, dalaygon ang Dios.